Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Jeline. Hingkod ang pangidaron, minyo og may tulo ka mga anak. Taga Bohol, apa na minyo ko og taga Cavite. Og niya na kami mamuyo dinhi. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa birth certificate sa akong kamanghurang anak. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa nanganak pa ko ini niya sa usa ka birthing center sa May Mandawi City, Cebu. 18 ka tuig na ang nakalabay. Ingon ini ang mga panghitabo. Sakit na gid kayong akong tiyansan eh. Agtulog ka sa ospital. Ayaw na lang sa ospital. Kay gamay ra ba itong kwarta. Ay, asa mo ka mga anak? Ato lang ta sa birthing center. Barato ra ko na bayad dito. Og nakapaprinatal naman ko dito kaduha. Kay dili daw pwede ato mga kun wa ka pa paprinatal. Mau ba? Sige na, sige na. Tanan ako sa birthing center. Asa ba na dapit? Nara sa may Giso Mandawi. Sa Good News Medical Clinic. Lalaki ang ikatulong na itong anak. Lagi, lalaki gyapon. Og tulo na ang atong anak. Sa mutaan ni kalisod. Kuwang pagani tag gibaya din isa. Nanawag na ko ni mama. Gipahibaw na ako siya nga nanganak ka na. O kuwang nga itong kwarta. Magpada ko na siya. Ay, salamat in taon. Magkikistorya ko na sa mama na to. Kanus aman. Human ko na to maka-out din sa birthing center. Kaan ko no. Siguron ko na to pagdaang live birth ni Dodong. O tuod. Kung sabi ito ipanganin ng ikatulong na tong anak. Siya si Kier. K-Y-E-R. Ganahan ko sa pangan nga Kier. Hilay lang. Kay gamay ra ba ning atong giabangan. Ug musa ka pataan ni gamay nga kahoy nga hagdanan. Siguro pagunit ang bata ha. Oh, alalayin taon ko ha. Saan? Maslide niya ako nga nagkugos ba kong dodong. Sige. Ako lang bahala diri sa ubos. Sige. Mm. Usa ka tikang na lang. Ups. Makala. Ay, salamat. Niabot na kita din sa atong giabangan. Ang duha pa ka nato ka anak nga atong gibilin sa atong silingan sa. Ako turong kuhaon. Pabuto lang sa natong tawag ni mama. Unsa man ka di ay tuyo ni mama nimo. Wag may bao eh. Asa ganito na sila nagpuyo? Sa Cavite. Kay naminyo man siya taga dito. Kay mas pabor man nila nga ato sila puyo. Kay sila mama sa Leyte. Oo. Taga Leyte man dito mama nimo no. Kadit. Si mama. Siya rin nanawag. Hello, ma. Di amin si Jilin sa bahay, ma. Padungga si Jilin sa ko isulti, be. Aw, o ma. Pagkadungog na siya, ma. Aw, maayo. Jilin, nag-ingon man ko sani nako nga lisod man kuno kay inyong kahimtang diha. Maong nagkasabot ning papa ninyo. Nga parion lang mo sa Cavite og diri na lang mo puyo. Ha? Siguro apagda ang mga papilis o mga birth certificate sa mga bata, ha? Ilang tulo. Apil na ka ng bagong nataw. Aron, wa na unya tay problema ay nag-eskwela nas mga bata diri sa Cavite. Tungod sa among kalisod kaniadto sa diha pa mi sa Mandawi City, Cebu, nisugot na lang ko sa sugyot sa akong ugangang babae nga ato na may mamuyo sa ila sa Cavite. Layo na gid kaayo sa amo ug sa natawhan sa akong mga anak. Nang labay ang mga tuig,
nangadagko na ang among anak ug nang eskwela na. Unya, Ma, sabi ni teacher pa, birth certificate ko raw kasi malapit na yung graduation namin. ay oo nga anak no. May live birth ka naman dyan. Yan ang dalhin mo at ibigay mo kay teacher ha. Okay po ma, salamat po. Tama ito si Kier sa elementary, no? O lagi. Kadali na sa pagdagan sa panahon no. Pila naman di ay tuod ta katuig din his Cavite. O lagi. Mag-high school naman dito si Kier sunod tuig pohon. Og gipangayuan lagi ko na siya birth certificate sa iyang teacher. Hmm? Masin para rato sa ilang diploma. Ay, maghanda dahil unya tagamay alang sa iyang graduation ha. Mama, Ni naman din yung bataa ay. Nauli nagi ka sa eskwelahan. Oh, kisa nasad kay gikaaway ani, nga bugat man kay naong. wala po akong kaaway mama. Sabi kasi ni teacher, mali raw tong birth certificate ko. Dapat sa PSA raw. Ay, ganun ba? Sani, san, pag-look up niya dig birth certificate aning Kier sa PSA. Oh, kumusta ang inyong lakaw sa imong anak sa PSA? No record man si Kier sa PSA? Ha? Uy, nganong na no record man? Ay, kinisang atong kabisi. Wala sa gyud ko katiman sa birth certificate sa akong anak. Ay, pastilan. Graduate naman di ay tuod si Kira sa high school. Ay, nga ako magawang sa Cebu. Ilote, Oy, naunsa man taon mong duha si Sani? Wala ninyo atimanan ng birth certificate sa bata? ha? Nga na ba ang kati? Ay, imong anak in taon. Nag-message na ako. Nangutana na ako nga, di ba naamang kuno ko sa Cebu? Kunya diri man kuno siya mataw. Magpatabang kuno siya nako sa iyang birth certificate. Og ipasubay ning birthing center nga imong giangkan niya diri. Kunya, nagpangutan na ako aning Good News Medical Clinic. Wa naman kuno ni ron. Kay dialysis center naman ni karon. Ha? Nakapalate register na dire ang akong bana sa among anak. Apan kinahanglan pa manggod ko no nga i-acknowledge diha sa Cebu kung tinuod ba gyud nga diha mataw ang akong anak. Unya, wa naman di ay ang birthing center nga akong gianakan didto sa Mandawi City, Cebu. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, naa may live birth ang akong anak. Kadtong green copy gani. Unya, unsa mga pagkahitabo nga wa may record ang akong anak sa PSA. Ikaduhang pangutana, wa na di kuno ang birthing center nga akong giangkan dito sa Giso, Mandawi City. Ang Good News Medical Clinic. Unsa may angay namong buhaton? Asa man mi mag-follow up? Ikatulong pangutana, nag-apply na mi og late registration diri sa Cavite. Apan kinahanglan pa man day ko no nga i-acknowledge ang among application diha sa Cebu. Unsaon man namo, nga wa man mi mahibaw kung asa na ang midwife nga nagpaanak nako. Ikaupat og katapusang pangutana. May nag-ingon nga mas dali ko no ang mag-process kung kaming ginikanan mismo ang mo-process ini diha sa Cebu. Gasto man gud kaayo. Dili ba pwede nga ipaprocess ko na lang ni sa akong maguwang diha? Kaso, ang mga records sa akong anak, niya man diri namo sa Cavite. Unsa may akong buhaton, nga kanang dali unta nga proseso. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jilin.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today, akong tingog sa, ayaw sa, wala na pabaya si Doc ha. Ako lang sang tingog. Ang inyohang mapaminaw ug ako, kay abogada man ko, ako'y mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Okay, ug ato ang padakong pasalamat sa tanan natong mga likers ug followers sa ato ang kini ang akong suliran official writers page ug sa tanan mga mag-like ug maminaw sa ato ang programa sa Facebook, no? Of course, kung kinsa tong gusto nga mopada silahang suwat, mahimo ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ang ato ang pagahisgutan karong adlaw. Tawagon nato sa pangalang Jeline ang ato ang letter sender nga taga Cavite. Bahin ni sa birth certificate sa iyang kamanghuran anak and naanak ni niya sa birthing center Agoy in my beloved Mandaue City, Cebu. 18 na katuig ang nakalabay of age na di ay ni ang anak nila, no? Ang anak ni Jeline. So una niya ang pangutana. So dapat girehistro ni sa Mandaue City. Betan na to ni Be. Unang pangutana. Na ay live birth ang akong anak kadtong green copy gani, that is correct. Unya unsa mang pagkahitabua nga wa may record ang akong anak sa PSA. Oy, posible nga wa siguro na na-receive og nahatod sa birthing center ang imuhang birth certificate kanang live birth. Kay isubmit man na basin gitagaan lang kag kopyas birthing center. Unya ang birthing center nag-expect siguro nga ikay mohatod didto nga sila may dapat mohatod ana didto sa local civil registrars Mandaue. Kay kung naana na sa local civil registrar, isubmit naman na nila dito sa PSA na nagyud unta na. So muna akong duda, wa siguro gina nahatod dito. Pero pwede man na nimo ipalate registration. Ikaduhang pangutana, wala na di ay kuno ang birthing center sa akong gianakan. Hala, kibaw kog asa ni. Gisa giso Mandaue City. Dili lang ko mosulti sa tinuod, wala na ni nga medical clinic na argudnis likod sa amo. Oy, huy gidus me. Kibaw kog asa ni. Dara ni likod sa Batan Press. Naanis AS Fortuna Street, giso Mandaue City, kani nga birthing center. Dugay-dugay na bitaw ni sila tinuod nga birthing center na argudnis likod sa amo. Mo gini da, lumad ba kung taga Mandaue, no? Unya, dili na ninyo sila ma-follow up dito. Ang kanang imong green nga copy, dalhan na lang na dito sa local civil registrar sa Mandaue City para ma-late registration na lang na nimo. Imong ipakita nga naa ni, no? Kay di man naingon pod nga lisod. I-late registration na lang yun ni nato. Kay wa naman tay mahimo ani. Kay wa naman po dito ay na lang tugok datong birthing center. Hapit kung makasulti da. Ay na lang tugok da ang birthing center ha, i-file na lang na, mag-late registration na lang yun ka. Ikatulong pangutana, nag-apply mi og late registration diri sa Cavite. Apan kinahanglan pa man di ay kuno nga i-acknowledge ang among application sa Cebu. Unsaon man namo nga wala man mi mahibaw kung asa ang midwife nga nagpaanak nako. Dili na need kay late registration man. Ina na lang na wala na mo kabaw ano na lang dito maghimo ng tag-affidavit nga wa gyud siya na register. I-attach naman na ninyo ang certificate of no record sa PSA to show nga wa gyud ni record inyong anak and naa din niya green copy mag-late registration mo. Kibaw ka, mas may pag-ari na lang ka diri sa Mandaue, magpa-late registration ka diri man gyud na anak. Ikaupat ug katapusang pangutana, may nag-ingon na ako nga mas madali kuno ang pag-process kung kaming ginikanan mismo ang process ini diha sa Cebu. Agree. Although tinuod gasto kaayo. Dili ba pwedeng ipa-process ko na lang ni sa akong maguwang diha? Kaso ang mga records sa akong anak niyaman namo diri sa Cavite unsa may among buhaton nga kanang dali unta ang process. I think mahimo man na. No nga mag-execute lang mag special power of attorney pamalihugan ninyo pero ang kanang document mismo inyong signature and original pirma gyud ang dapat ninyong i-execute. So minto si kumpletuha pareho ra mga requirements whether Cavite or Mandaue unya ang pag-process na lang muna lang mong i-authorize nga maoy mulihok sa mga papilis nimo dinhi sa Mandaue. Okay? Kumpletuha lang ang mga documents, mas dali. Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.